Utob sa labot, sa lanog sa itong trumpa. May hapon kabadbaran. Daghan salamat Raul Habyan sa iyong accommodation sa sound system nga atong nagamit karon. Ako di si Amik Taglinaw, gikan sa Kabadbaran, gikan sa Bayugan City. Abot na din sa inyong lugar sa Kabadbaran, tungod kay naaon tayo mahitabong public debate, ugma, Catholic Faith Defender versus Seventh-day Adventist. Apan unsang pag-unsaha nga ang mga Sabadista nanalaw, nahadlok sila nga mga katubang sa mga Catholic Faith Defender. Nahadlok sila makahibalo sa kamatuoran. Mao na nga karon nga kahaponon naghimo na lang mi og Bible rally aron nga dili pud alkansi ang among gasto sa tubig paingon diri. Daghan salamat usab sa akong mga kaubanan nga kanhi mga protestante. Ako usab ka Sabadista kaniadto, mananaot sa simbahan Katoliko. Sa ako nga pag-vlog, ako nga dauton ang simbahan, apan karon naan ako diri sa simbahan Katoliko. Kauban sa among presidente sa Catholic Crusade Ministry, kanhi saksi ni Yuba, Brother Paul San Pablo Alima. Karon nahimo na nga usa ka banggiitan nga tigdepensa sa simbahan Katoliko. O ang nagsunod kaniya, ang gisundan po nako si Jason Mantos, taga General Santos City, niabot din sa Kabadbaran kay aron nga magpahibalo ngadto sa tanan nga ang simbahang Katoliko mao ang tinuod na simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Usa po to ka Sabadista sa Jason Mantos. No? Kami tanan nga na dire puro may mga protestante mananaot sa simbahan Katoliko karon uban sa lamdag sa Balaang Espiritu na nami sa sulod sa simbahan. O mananaot mi sa una karon tigdepensa nami, no? Usa sa mga hinungdan ngano nga nahibalik na ako diri sa simbahan Katoliko nga unsa sa una sa Sabadista man unta ko, no? Mag-ingon na gani sa Sabadista unsa man ang naa sa inyong nahuna pag makaduhog mo sa pulong nga Sabadista. Ang Sabadista dili mo kaon og karne sa baboy, pero mo kaon og bihon nga giluto sa mantika sa baboy. Ang Sabadista dili mo kaon og karne sa baboy, pero mo kaon og saging nga gipalutaw sa mantika sa baboy. Kami sa una sa Sabadista dili mo kaon og isda nga walay kapay o walay hingbis. Pero kung mupalit mo og bangus og tilapia, amo asang himbisan adi sir lutoon. Ingon ana na ang mga Sabadista. Karon kay naa naman ko sa Katoliko, sa una wala man ko nakatilawan ng karne sa baboy, kanang litson baboy. Karon kay naa na ko sa Katoliko, sa Sabadista pa ko sa una, wala man ko kaunana. Karon kay Brad Dodong, perting lami aman di ay sa litson baboy. Samot na karon kay nagsugod na ang pista. Sunod-sunod kada adlaw, naa nay pista. Sige tagkaon og litson baboy. Apan ato lang hinay-hinayan kay maka-high blood kini. No? Ang pagkaon sa baboy dili maka-impirno, kundi maka-high blood. Mao nga minimize ra ta sa pagkaon nini. Usa sa mga hinungdan ngano nga naa ko sa tinuod nga simbahan. Nga makaingon ba kita nga tinuod nga simbahan? Kay ang atong Ginoo nagtukod lamang og usa ka simbahan. Wala gud siya magtukod og daghan nga simbahan. Mao na nga usa sa hinungdan nga naa ko sa simbahan Katoliko tungod akong nasabtan nga
ang Biblia nga akong gigamit, akong gikilit-kilitan sa ako ang ilok sa una aron sa pag house to house sa mga inosente nga Katoliko aron akong imbitaron aron nga magpasakop sa among simbahan nga Sabadista. Wala ko magtuo kay wala man po nagiwali, wala po nagitudlo sa among nga pastor nga ang Biblia di ay nga among gigamit nga gibasa-basa Katoliko man di ang tag-iya. Kung walay Katoliko, walay Biblia. Maog yun na siya ang tinuod. Mana nga, daghan ang mga protestante, dili gud sila makadawat ni ini nga kamatuoran. Apan unsaon man nato nga kamatuoran man gyud ni nga kung wala ang Katoliko, wala gyud tay Biblia. Sa ato pa, kung walay Katoliko, walay Biblia nga ako mong gigamit aron sa pagbasa, aron sa pagsangyaw ngadto sa mga inosente nga mga Katoliko. Kay kini pong laging Katoliko, basta nga mabisitahan na gani sa mga Sabadista, mabisitahan na gani ngadto sa mga panimalay sa mga saksi ni Jehova, magpitok-pitok ra man pud lagi ang mata. Kay wala man pud lagi basa-basa ang Biblia kini mga Katoliko. Tinuod dili? Tinuod! Tinuod. Ang amo nga paborito nga bisitahon nga magbalay-balay kining mga Katoliko nga tagsara mo simba. Mao na nga kita nga mga Katoliko mosimba gyud ta kay basin ugma damlag masuruyan ta sa mga saksi ni Jehova ang mga Sabadista nya walihan ta dali ra ta motuo kay wala man tay simba-simba. Kami sa una ang paborito na mga sangyawan kining mga Katoliko nga ultimo ang kura paroko o ang parish priest wa makaila. Kung dili gani makaila sa pare, bote pasabot inactive. Tagsara mo simba. Mao na nga amao yun ang among balik-balikan pirmi. Unya kung ang Katoliko gani among walihan unya magliro-liro ran mata magtuyok-tuyok. Balik-balikan na muna kay mga pila ka adlaw mahimo na nga Sabadista. Kung mahimo na nga Sabadista, madugang na sa among nga membership o makahatag na o 10% aron nga dugang income sa among nga pastor. Mao na nga ang Biblia nga akong gigamit sa una sa Sabadista pa ko, dirira na ko na sabtan sa nagkatoliko na ko nga Katoliko di ay ang tag-iya. No? Gipanin kamutan sa kaobispuhan, sa mga kaparian, sa simbahan Katoliko nga ang Biblia makumpay. No? Kay aron nga naatay mabasa. Mao na nga ang akong tampag ngadto sa mga pastor, dili na ninyo daoton ang simbahan Katoliko gani magpasalamat mo. Nganuman tungod sa simbahan Katoliko nakaangkon mo karon og Biblia. O kanang Biblia mao na ang gigamit nato sa una sa pagbalay-balay aron ilaron ang mga inosente nga Katoliko hawason kuhaon sa pagkakatoliko ipasakop sa ato nga simbahan. Mao na nga dili daoton ang simbahan Katoliko, mga pastor, atong pasalamatan tungod kay ang Katoliko mao ang responsable nga nag-compile sa Biblia nga mao'y gigamit karon sa pastor sa pagbasa. Mao na nga wala man nagitudlo sa una sa mua. Sa Sabadista pa ko wala nagitudlo. Pinsan naghimo sa Biblia. Kay kung itudlo na mosangpot man yun ngadto sa kamatuoran nga ang Katoliko mao ang tag-iya. So maibanan ang mga membro. Mo na nga ipaningkamutan na sa simbahang Katoliko nga gani ang Biblia karon langkat ang 7 ka libro sa mga protestante. Ang Biblia libro sa mga libro nga naay 73 ka mga libro apan nahimo na lang karon nga sa 66 kay gilangkat sa mga pastor. Tungod
tungod sa paningkamot sa simbahang Katoliko dito sa Council of Rome, ipangunahan ni Papa Damaso I, usa sa unang konsiyo nga naglista sa mga libro sa Biblia nga 73 ka mga libro. Sa Council of Hippo, iaprubahan ang lista sa Biblia. Ipadayon ang tradisyon sa simbahan. Kanya sa Council of Carthage, i-affirm, i-finalize ang lista sa Biblia. Mao kini ang klaro nga basihanan sa Katolikanon. Walay pastor nga nakaambag sa paghimo sa Biblia, kundili tanan puro mga pari sa simbahang Katoliko. Aron nga sayon basahon ang ato nga Biblia, gibutangan kana og chapter sa usa ka pari. No? Nga si Father Stephen Langton. Dili na siya pastor, dili ministro, ug dili po siya ansyano, kundili usa ka pari. Aron nga mas dali basahon ang Biblia, tungod sa usa ka pari, si Father Stine, ibutangan kinuni ang verses. Mao na nga tanan involved ngano nga naatay Biblia tungod sa paningkamot sa simbahan, dili paningkamot sa pastor. Mao na nga karon nga kahaponon mag-prepare unta ni para sa debate ug mapuhon kay naa may debate dito sa Kumagaskas, barangay Kumagaskas. Apan kay ang mga sakop sa mga 70 Adventist nahadlok man sila. Wala man sila motunga. Mga naghimo na lang kami og Bible rally diri sa inyong lugar sa Kabadbaran. Ang ako mga kauban gikan sa General Santos City, kami gikan sa Bayugan City, niabot mi diri sa inyong lugar aron nga magsalyaw sa maayong balita. Dili wala mi diri mianhe aron magsangyaw sa maayong pangita, kundi maayong balita. Dili ra ko taman, daghan salamat sa iyong pagpaminaw. Maayong hapon kanatong tanan.